nag-share sa vision ni Tatay Digong o ni Vice President Sara Duterte. Kay sila lang ang tinuod nga mga leader sa atong nasod nga naglaban sa interes sa katawhan. Dili yung ko hard pan ni Duterte. Ang atong gibarugan prinsipyo, palisiya, di ba? Mamatay si Digong apan magpabilin ang iyang pangalan. Kabalutan niya na. Because we have so much belief in the leadership style of Tatay Digong Duterte. Ang makita nato actually sa horizon, dili lang ni si Mayor mahimong Mayor, si Congressman Banyas mahimong Congresswoman. But we are afraid of something that is brewing in the horizon. Pag namatay ang presidente, nakabutang na sa balaod, ang mupuli sa presidente, ang vice, kung wala ang vice, ang Senate President, kung wala ang Senate President, ang Speaker of the House, o di ang Chief Justice. Tama na. Pero pangutanong mo, pag nawala ang Vice President, kisay mupuli. Ang gibutang sa balaod, ang mupuli sa Vice President, pagapilion sa Kongreso. Skin sa may mong Vice President. Diba? Klaro og tataw ang ambisyon ni Romualdez nga mahimong Vice Presidente. Aona nga sitwasyon ang atong gilikayan. Kay kung kanang tawhana maglingkod isip presidente sa atong nasod, I'll tell you, dili mo abot ang usa ka dekada, bankrupt ang atong paggamhanan. Kung hangyo kaninyo, atong suportahan ang tanang kandidato nag-share sa vision ni Tatay Digong o ni Vice President Sara Duterte. Kay sila lang ang tinuod nga mga leader sa atong nasod nga naglaban sa interes sa katawhan.